Kay ba kay igsuon nga luoy kining mga kaigsuonan nato mga dili Katoliko? Tungod kay ang ilang mong pagtuo adunay langit og impierno. So di sila motuo og purgatorio, no? Kaya ang pangutana, ikamatay ani nila asam ni sila padung. Ang amasag moadto sila langit mga igsuon nga dito sa langit wa may makasulod dito bisag naay gamayng buling sa sala. No, atong basahon ang pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 mga igsuon. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulawng buhat o nagbakak. Kung atong sabton mga igsuon, walay bisag unsang adunay sala nga makasulod sa langit. So kita tanan makasasala man ta. Nga moingon man na sila nga wala may sala brad. Anaa po na sa 1 Juan 1:8 mga igsuon atong basahon. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. So klaro kay mga igsuon nga kitang tanan di ay mga makasasala. Nya karon ang kani atong mga kaigsuonan mga dili Katoliko, ini kamatay nila kay makasasala man Di ni sila makasuod sa langit. Kay bisag unsang mga hugaw sa sala di man makasuod sa langit. Nya asam ni sila padong. Impierno ni sila. Maning luoy kini sila mga igsuon tungod kay wala ni sila dinito o purgatorio.